kasaksi. Mabungahong buntag mga igsoon adlaw, live ta igsoon. So i-share sa nako igsoon. Pasensya na day nga dugay ta naka-live this morning kay gikan pa milakaw. Actually ako ra usad diri sa balay no. Nay gathering sa mga pastor igsoon, mga lagad sa Ginoo somewhere in Inabanga, Bohol nya. Igo lang nako gihatod akong asawa, tuwa sad akong papa. Kay namagod nag-eskwela akong anak, ako'y mokuha karong taud-taud after ani. No? So mao na nga nadugay ta og live igsoon kay before sa nako gihatod akong asawa igsoon layo-layo sa sudlunon. Nasad mi gilakaw no. Mao na nga pasensya na delay atong pamahaw sa pulong sa Ginoo. Pero dili na importante, ang importante mopadayon ta karon no. Ang importante igsoon mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. So please share our live this time and don't forget to mention your loved ones, your friends in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone. Ako sa diri igsoon, ako sa i-share ang live na to. Praise God. Shout out 45 viewers this time, and shout out also to 182,000 followers of Mabungahong Kristohanon. So i-share sa nako mga igsoon. Okay. So done sharing. Kumusta diha igsoon, kanunay kong nagaampo. Ganina nagampo nako sa atong mga followers din ninyo. No, kanunay kong nagaampo og nagdeclare in Jesus name ni Lord nga naamo kanunay diha sa maayong kahimtang, maayong panglawas og duol mo sa Ginoo mga igsoon. Amen. Praise God. Gitagbo inyong panginahanglan, puno sa pabor sa Ginoo. Giniyahan mo sa Ginoo diha igsoon. Praise God. So shout out sa tanang mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa tanang mga new followers. Welcome kay Moderino. Tanang mga followers, avid viewers and avid listeners. No, kanunay excited ba mamati sa pulong sa Ginoo. Shout out ninyong tanan, and nayuban mag-send og stars, thank you kayo. And then sa mga OFW diha nga kanunay nag-atang nagbantay gyud igsoon no. Salamat kayo sa kanunayng suporta og pagpaminaw, pagpakig-uban nako sa kanginan. No, shout out sa tanang mga OFW around the world. Tanang mga seaman diha, mga seafarer, mga naka-permanent resident sa lain-laing nasod igsoon no. Shout out ninyong tanan. Of course, shout out sa akong mga paborito nga mga piniriso nga usahay dili ko masabtan sa mga tao kay nganong sige kog sulod og prisuhan. Syempre kay kasabot man ko nila nga sila gihukman, kasabot ko nila nga prone sila sa depression, kasabot ko nila nga luoy kay sila igsoon gilabay di mayang istorya way paglaom no, wala nay pag-asa, pero ako igsoon nakasinati ko og sitwasyon nga way paglaom. Pero gibag-o ko sa Ginoo. That is why I always mention tanang mga piniriso sa atong shoutout. So no, shoutout tanang mga piniriso nga nagtan-aw di Colombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail, Bahay ni Kuya, Talisay City Jail, and Toledo City Jail. Tanan nga mga dagko o gagmayng prisuhan, mabungahong adlaw kaninyong tanan. Sa tanan nga naa sa sulod nga silda, ayaw mo pagkawa og paglaom kay samtang napamoy kinabuhi, kanunay nang naipaglaom basta sa Ginoo lang ta mulaom, sigurado nga makabaton jud ta og paglaom. Iyang saad na ay pag-asa igsoon. Maayong buntag Pastor, shout out ko sa family from Cagayan de Oro.
sa akong ati nga naa sa Japan, sa maniyon sa ni Brad. Ati nga naa sa Japan, ug sa tanang OFW nga nurses, salamat kaayo pastor. Okay? From Brother Ryan Galaneda nga naa ni sa Germany karon. Shout out daw sa iyang family sa Cagayan, Galaneda family, and of course also to his sister man siguro ni ate ba ni Brad? Ug sa akong ate sa niya daw nga naa sa Japan. Okay? Shout out ninyong tanan. And also, of course, tanang followers sa CDO, Cagayan. Grabe, indeed, it is a city of golden friendship. Grabe lang pag-abi-abi that time nga ning bisita mi dito Igsoon, no? Ug sa tanang ning bisita nako dito sa ako ang gipuy-an dito sa short vacation namo dito sa ako ang kauban sa akong manghod Igsoon, no? Salamat kayo nga ning hatag jud mog effort ang uban taga Bukidnon ning adto dito kay ning bisita. No, salamat kayo Cagayan og sa taga Bukidnon. Okay, God bless. Okay? So again, shout out nako tanang mga piniriso man naman, no. Mga brad na kung ana sa sulod na nga selda, shout out ninyong tanan, no. Naamo sa akong pag-ampo, ayaw mo pagpakawag, paglaom. Ayaw itugot nga mo pinitreat ang depression ninyo. Tutuki ang Ginoo kay diya sa Ginoo na ay paglaom, diya sa Ginoo na ay gahom, diya sa Ginoo na ay solusyon. Amen. Shout out also to all jail officer, warden, and of course security guard nga nasa lain-laing dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao. And to all of my friends nga naa sa Armed Forces of the Philippines, daghang tag followers dia, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, and of course Bureau of Fire Protection. Daghang kong classmate diha nga wala na police, wala nagpolice na sa fire. And of course tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, salamat kay sa kanunay suporta. Naidagang mga pulis mag-chat na ko nga kana ko nung mga nang bus na ko ayaw nagtagda kay naa mi ning suporta nimo. So mas lami pa mation igsoon nga naa bitaw po yung mga ming salig nimo, ming tuo nimo nga mga dagkong tao sad, no. So shout out ako tanang kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campus Menya, Cebu, ang mga amigo na kong mga hepe ari sa Tagbilaran City Barracks, among mga hepe ri among chief si Chief Newis, sila si Chief Batuan, shout out kanunay ninyo. And of course shout out na ko ang Clarin Police Station nga naa ako kanunay diga. Yesterday ning adto ko ni bisita ko unya, shout out sa mong hepe diri nga bag-o pa na awardan, Chief Amba. Okay, shout out tanan-tanan mga hepe nga akong kaila, daghan kay mo unya, dili na ako tagsaon kay ang time, no, napakoy kwaon akong anak ron 11 kapin, no. So salamat, no. O sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. Ang link nasa caption na nga live igsoon. Praise God. Hallelujah. Anyway, shout out to all my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Okay? Bisan inactive na ko, pero naamos kong kasing-kasing, naamos akong pag-ampo. Okay? Different council, different chapters around the world, and then Bohol, Skiptron, and Cebu, Isaac, and mga amigo na ko, mga GS and Vice GS, tanang mga officers, and Brad, long live kanunay, ipataas na tong Ginoo, no. Walay long live mahitabo kung dili na to i-appeal ang Ginoo. The secret of kanabitong mahabang buhay or kanabitong life extension, si Lord gina. God first, di ba? Remember, God first taon na. Fraternity na to, ubos tara na. Amen. That's why ako mong gi-encourage ipataas na tong Ginoo igsoon, sekreto na sa taas nga kinabuhi. Okay? Sayas Skeptron in arms, long live ng tanada. Belated happy birthday ni Itski Pastor. God bless dong Itski. Okay. Nisko Ilaber, thank you kayo. Jezreel Cabuenas. Thank you, Brad. God bless. God bless. Salamat kayo. Enjoy kayo ato, Brad. Gahang kay Gracia Ginoo. And I love you from USA is watching again this time. Okay, atong igsoon niya ang iyang naka-Facebook nga diri kay I love you man. Okay? Himaya sa Ginoo mayong buntag sa sister, murag kadlawon ron diha ba. Okay? So mao na tanang greetings na to igsoon, shout out. So di ta magdugay, no. Anyway, our topic for this morning is, for me it is very important for us as Christ followers. If we claim ourselves that we are Christ followers, then makita na igsoon sa atong binuhatan. Dili na ta mismo muingon nga ako ning sunod ni Kristo. Ayaw. Ipakita maila na sa binuhatan, mga silingan nato mismo musulti na. Mga kailan na to.
Kaya usahay, mapalaw ta, igsoon, usahay, maunay ta, kaya moingon tag, followers ko ni Kristo, Kristohanon ko, ako may naas nanakos kamatuoran, pero ang imuang binuhatan hiwi, mauwaw ta na, mubanda ba, no? So, mao ni atong topic karon igsoon, no? Ato ning isgutan, atong palawman, igsoon, aron makasabot ta sa atong Kristohanong kinabuhi. But before that, kabalo na mo, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit, knowing that without Him, we are nothing. Dili na to maklaro or mapalawman, masabda ng pulong sa Ginoo using our worldly wisdom, no? Tawhanon nga kaalam. Amen. So let's pray. Father God, thank you so much again, Lord God, for this blessed morning, wonderful day that you have given to us. And of course, great privilege again nga imo ming gitugutan, gidasig nga mamalandong sa imong balaang pulong. Lord God, sa dili pa mi magpadayon sa unahan, susiha usa ang among dughan, among kasing-kasing. Kung naay mga butang nga imong nakita sa matag usa kanamo karon nga wala ka malipay pa sa ilua mi Ginoo. Kay naay usahay Ginoo tungod kay tao lamang mi dili mi perpekto. Naay panahon nga magtuo mi eksakto mi apan sayop dahil mis pananaw nimo. So Lord God, right now I pray, i-search among kasing-kasing. Kung na kay makita nga mga butang nga wala nakapahimaya nimo Lord God, limpyuhi mi Ginoo, hinlui mi. Andama among kasing-kasing aron dili masayang ang imong mensahe Ginoo. Kung naay makitaan mga butang sa sulod namo Lord God nga maoy babag hinungdan nga dili mo pinitreat imong pulong Ginoo, kuaa kini Ginoo. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron among masalud ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And then Lord God, tagay mi kasing-kasing as always mapainubsanon, madinawaton Ginoo sa imong pulong, labaw tanan willing musunod sa imong mensahe, sa imong pulong. Taga imi kaalam nga langit nun Ginoo aron among matugkad ang imong pulong og niningtak na walay laing gipataas namo, dili relihiyon, dili tao Ginoo, pundok, simbahan, pastor. The only name that we lift up this morning is the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang among giisa karon Ginoo. I-bless tanang nagtan-aw karon Ginoo sa lain-laing sulok nining kalibutan bisan pa man ang mag-replay ani panalangin ni Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo ipasinati namo Lord God. Holy Spirit, this is your moment. Salamat daan sa kadaugan. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So 100 plus viewers na ta this time. Praise God. Hallelujah. Watching from Guadalupe, Cebu, Marifetero. Thank you, sister. God bless. Okay. So, daghan kay tag mga nag-comments igsoon niya. Di na ko makuhan bitaw. Kaya paspas kay ba? No? So, pasensya na. O niya, murag nagdali. 8:21 p.m. Gabi pa diha. Thank you, sister. I love you for always watching our live, no? Thank you so much. Naamos akong prayer, mga OFW, kabalo na mo, ana. And as what I have said, one of the reason nga nung kanunay ko mag-live, kay para gini sa mga OFW nato nga mga kaigsuonan, because we understand that not all the time nga labi na busy bitaw mo ang uban na sa lugar nga medyo stricto sila regarding sa Christianity bitaw. That is why they don't have any time to go to church or makig-fellowship sa mga kaigsuonan, igsuon nga mga Kristohanon. So mao ni nga reason nga nag-live sa tapara ni natong tanan igsuon. Amen. This is for the glory of the Lord. Again, before we start pagyud, I just want to remind and encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila. And don't forget to type at followers at highlights at everyone. Okay? And of course, don't forget to share igsoon. Daghan kay nag-type, nag-comment, pero pasensya na dili kay nako ingon ngang mabasa gyud tanan tungod kay sa matimingan lang kay madugay sa taigsoon. Amen. So let's start. Praise God. Our text for English akong gigamit ron igsoon. Bugnaw naman. Our text for this morning. Atong first text igsoon na makita sa John chapter 8 verse 12. So mao ni ang giingon ni Jesus igsoon. Okay? Again, John chapter 8 verse 12. Ingon siya dire igsoon. When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk
in darkness, but will have the light of life. Again, according to Jesus Christ in the book of John chapter 8 verse 12, He said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So, nining kabuntagon, igsoon, gipahinumduman tagbalik kung kinsa ang Ginoo nga atong gilagaran. Nining kabuntagon, igsoon, gi-remind ta ni Lord this morning kung kinsa siya. Kinsa magyud ni si Jesus. Kinsa magyud ni ato ang gisimba. Kinsa magyud ni atong sigig balik-balik sa simbahan. Kinsa magyud ni atong giampuan. Unsa may naturality niya. Kinsa siya. Ingon siya, I am the light of the world. Si Jesus himself, ingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Amen. Again, ingon si Kristo igsoon nga atong gisunod. Siya daw ang kahayag sa kalibutan. Amen na. Ingon siya, I am the light of the world. Okay. Next line, dara. Whoever follow me will never walk in darkness. Okay? Una, ningingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. O kinsa katong gusto mo sunod nako, di na maglakaw sa kangitngit. Direra ta, mga daog tanan. Amen? Jesus said, I am the light of the world, and whoever follow me, He said, will never walk in darkness, but will have the light of life. Okay? In other words, maglakaw na sila sa kahayag. Okay? So, kung mo claim ta igsoon, kung muingon ta, nga ning sunod ta ni Kristo, naatay hingpit nga relasyon ni Kristo, nangalagad ta ni Kristo, si Kristo ang atong Ginoo, natay commitment ni Kristo igsoon, konektado ta ni Kristo, meaning, mubiya tas kangitngit, meaning, dili na ta magbuhat og mga binuhatan nga iya sa kangitngit. Amen? Kay sa Ginoo walay kangitngit kahayag siya, ingon siya, I am the light of the world. It means that Jesus is the light. Ug diha kaniya walay kangitngit. So kung musunod daw ta niya, igsoon, if we want to follow Jesus, okay? Then mobiya ta sa kangitngit. Dili pwede at the same time nakas kangitngit imong usa ka tiil naas kahayag, bakang tana nga Kristohanon. Ug ang mga Kristohanon nga bakang, mga igsoon, walay luna sa gingarian sa langit, bakang. Kita mo mga tao naglakaw nga bakang lain tanawon, di ba? Mao na nga si Jesus gi-remind ta this morning igsoon nga, if you want to follow me, kung gusto mo din, di ba? Gawas diha sa kangitngit. No? Biya diha sa kangitngit, ayaw na pauyuni ang imuhang mga kailibgon nga naapas kangitngit. Ayaw pauyuni imong bisyo igsoon nga iya sa kangitngit. Mga addiction na to nga wa malipay ang Ginoo, biyaan na to na. It is useless to justify that we are living in the light, that we are following in the light, or we are Christ followers, if our action ning contradict sa atong gisulti. Dili ta kadipinsa igsuon sa atong kaugalingon kung muingon tag nangalagad ta ni Kristo, mingsunod ta ni Kristo, nanatas ka matuoran, na ako'y hingpit nga relasyon ni Kristo, ayaw kog wali-walihi, bata pa mo. Di ka kaingon ana igsoon unless you will prove it by our action. Ug ang binuhatan nato mubiya tas kangitngit. Amen. Walay ning sunod ni Kristo nga nagpabilin sa binuhatan sa kangitngit. In other words, tanan nga ning sunod ni Kristo maayong ehemplo, ang kinabuhi maayong sulundon, ang kinabuhi kuwag pagtulunan sa ubang tao, ang kinabuhi igsoon maayong model o role model to all the people around us. That is why, ako mong ingnon igsoon, bisan pag musinggit ka, musinggit ta nga Kristohanon ta, na natay Kristo, ako'y sakto sayop mo, no? Mga sulpot mong dako, ako'y sakto, kinsara mo, sayop mo, kami may sakto, sayop na, useless na igsoon. Tugutan nato ang mga tao nga nakakita nato. Amen. Kaya tinuod nga ning sunod ni Kristo, ning biya sa kangitngit, wala na nag-apil-apil sa binuhatan sa kangitngit, period. Amen. Ang ning sunod ni Kristo liwat sa Ginoo. And then ning paluap po diri igsoon si Apostle Paul. According to Apostle Paul, nga usa sa ebidensya nga ning sunod ni Kristo, pagsunod niya ni Kristo na bag-o pud siya, no? Wala na siya nag-apil-apil sa kangitngit. Okay? Ingon si Apostle Paul in the book of Ephesians chapter 5 verse 8. Ingon siya,
For again, Ephesians chapter 5 verse 8. Ingon si Apostle Paul about sa kahayag, about nato nga followers ni Christ. Ingon siya, For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of the light. Dara, or children of light. Dire rata. Okay? Ingon si Pablo, for you were once darkness. Sa una daw, kangit-ngita. Kaya wala pa man tay Kristo. Muna ingon sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ang karaang binuhatan na to, atong pagkapalahubog, adik-adik, hilig og babay, hilig og pornography, unsa man atong binuhatan nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo, ningagina bag-o na tong binuhat since Jesus Christ nahimog gustong kasing-kasing. Okay? Ingon si Pablo, for you were once darkness. Okay? Sa una daw, once upon a time, kita kangit-ngit or naglakaw sa kangit-ngit. Normal na to ang sala sa una, yes, but it doesn't mean nga nandatas Ginoo ma-perfect na masipyata pero dili tinuyuan, dili giplanuhan. Lahi tong sa una nga gikinabuhi na to atong pagkamakasala nga grabe ta kadautan kay bantay ka magplano ta. Di ba? Magplano ka ugma mao niya ang buhaton niya. Sala siya gihimong normal na to. Amen, no? Ingon si Paul Igson, for you were once darkness but now you are light in the Lord. So kahayag na ta naman ang Dios nga naa nato, si Kristo nga atong gisunod, kahayag. Ming sulod sa tong kasing-kasing ug may sidlak siya. Mao nang niingon ang last line. So live as children of light. Dara. Again, live as children of light. Magpuyo ta isip or ingon nga mga anak sa kahayag. Anak sa kahayag means ang atong binuhatan maayong sulundon. Kumusta? Naay mga buzzers da. Paminaw mga buzzers. Ang atong binuhatan maayong sulundon. Ang atong binuhatan, di ba? Maayot ang ihemplo. Kakuwag pagtulunan, ma-inspired ang mga kriminal, mga dautan, mga salbahis, mga barumbado, mga mupatay og tawig son, mga rapist, unsa man dihay mga kadautan la, ma-inspired nga moduol sa Ginoo. Once makakita sa imong kinabuhi kay karon, because we are living in the light or we live as the children in the light igsoon. Amen. Atong pagkinabuhi kahayag meaning atong binuhatan mayong sulundon, mayong ehemplo. Maunay tinuod nga naas kahayag ug nagsunod ni Kristo. Sayang atong pag-away, sige debate. Na yung mga followers na ko diri nanggigil na. Igsoon. Kinsa nang sigbas ni mo de pastor, ang adtuon makita mi na. Grabe kayo mga ayo, kalma lang ta, no. Kay ngano man mao lagi ni, musidlak ta, no. Diri ta magdaog sa binuhatan igsoon. Useless ang atong sige lalis sa mga relihiyon, sige lalis sa mga doktrina nga kami sakto, kamo mga kamo kami sakto, sayop mo sakto mi sayop mo, kami ang tinuod. Useless nang babara way ebidensya. Kay ningon ang balang kasulatan si Jesus mismo, ang gustong mosunod nako, mobiya sa kangit-ngit. Din sige tang panaway sa ubang relihiyon pero kita palahubog kay nako. Badlungon na ikabit. Nagkinabuhi sa kalawayan, hilig kay hubo-hubo unsaon pan pagpamatuod nato sa mga tao sa palibot nga naata ni Kristo nga atong binuhatan hiwi walay anak sa Ginoo nga liwat sa demonyo. Amen. Wala nga na igsoon liwat ta sa Ginoo. Ang Dios si Kristo kahayag, kita pod maglakaw sa kahayag. Mao ingon si Pablo, live as children of light. Pagpuyo ingon nga anak sa kahayag. Kung mo claim kang tagalangit ka pa, ang binuhatan ni mo tagakalibutan, sayang. Amen. O na ipagpahinumdum, igsoon. Because until now, there are so many people, leaders in their church, in their groups, in their denomination. Sige debate, hala sig debate, pero si Jesus, simple lang. If you want to follow me, then you are following in the light, then walk in the light, and then biya kas kangit-ngit. Ang gusto ipaabot ni Jesus kanato this morning igsoon. Kung tinuod jud ta nga ning sunod niya, mubiya jud ka sa binuhatan sa kangit-ngit. Amen. Mubiya ta sa atong mga binuhatan nga dautan. Mubiya ta sa atoang mga unsa man itong mga connection diha igsoon. Mubiya ta sa relasyon nga nagkasupak sa kabubuton sa Ginoo. You know what I mean? Useless kay sige kaglantugi antud mag-away na lang. Mabitayin ko, no, kung mauna inyong pagtuo, sige, I respect your beliefs or your faith, regardless of our religion. Ato, let's promote love. Okay? Labayon, gyapon ko, no? Pero ako, ikson, dili ko.
Kaya ako na ibalik-balik igsoon, di kinahanglan ang debate para mapamatud-an nga sakto ta. Di kinahanglan ang debate para mamatud-an nga sakto ta. Ang atong binuhatan nga makita si Kristo, igo na nga mapamatud-an nato sa tanang tao nga tinuod ta ning sunod ni Kristo. Kay kung si Kristo ang atong gisunod, atong pasultion ning ingon sila. Ningon siya igsoon si Jesus. Again atong main text, I am the light of the world. And si Jesus, whoever follows me will never walk in darkness. Kung si Jesus atong pasultion igsoon, ingon siya, kung gusto mong musunod ka nako or tinuod mong nisunod nako, din biya mo sa kangitngit. Ayaw mo paglakaw sa kangitngit. Biyai ang mga butang o binuhatan nga iyas kangitngit. Biyai ang pagkadautan, igsoon. Unsa man ang mga butang nga imong gibuhat, imong addiction. Mga butang nga ginabuhat nimo nga wala na himong panalangin ang imong kinabuhi. Mga butang nga ginabuhat nimo igsoon nga kapandulan. Karumal-dumal sa mata sa Ginoo, biyai. Kung tinuod ka nga ning sunod ni Kristo. Mabitaw usay katawhan ta. Kusog kay ta makigisgot og Ginoo, Biblia, pero atong kinabuhi hiwi. Labi na naay makakita atong silingin, oy, nagino-Ginoo oro ning tawana. Mabitaw tong katong mga bashers nako. Yes, ako silang gihagit. Isog gyud mo. Salamat sa Ginoo, pero ari ako diri sa moang lungsod, among lugar. I-check akong background ug unsay ikasaway. Di ba? Kay diha man na, no? Ang tinuod manggod igsoon makaprove nga kita gyud naa sa kahayag or nangalagad ni Kristo kaning mga kaila na to. Okay? Kanang atong kaila, pamilya una silingan, kanang kaila ginato ba? Sila may unang musulti. Kung tinuod ba na atong gisulti? Sila may nakakita sa itong binuhatan. Amen? Sumaw na giingon igsoon. So, there's no need to debate about this. Kinsay tinuod, kinsay kasamok na kayo na, mag-away pa, magpinatyanay, pinusilay pa. Basta, mabitaw itong ningi-black na lang ito na akong usa ka, kuan mga igsoon, katong na usa ka basher na ito nga ning interrupt kay, naay ning chat na ko nga suko kayo. Di lang na ko i-mention, basta. Suko kay siya, niingon siya, pastor, iampo ko nga dili mo bukal akong dugo. Kay bawa na mo sunod. Basta na siya mga gisulti igsoon. I-block na ko kay once makadukita magud sila og kuan, makita sila og namgud tay ubang followers diri magitsong makita sila og negatibo nga birahan ko nila. Matando jud labi nang kana nga mga followers nato, mga kriminal na nga gibag-o sa Ginoo. Kani manggong ubang mga bashers nato igsoon. Wa pa maka-encounter sa gahom sa Ginoo nga ngatong Ginoo milagroso. Dili na sila mutuo og karelit nga ako nga adik-adik gibag-o. Nga kaning ubang followers nako nga gipatay daghan ay kaso murder gibag-o sa Ginoo. Nabag-o di sila katuan nga ganon. Sila mismo wa kasi nati sa tong Ginoo. Nga ang Ginoo mo pahigawas sa makadaot nga bisyo. Gihimo man gud lang normal ang mga daotang binuhatan mo nang di sila katuo. Normal ra ilang mo simbay ni gawas simbahan, normal ra pong magpakasa, normal ra mga bit, normal ra palahubog mao nang di sila karelit ana nga mabag-o dayta. Pero kita mismo nga nakaengkwentro sa gahom sa presensya sa Ginoo nga siya milagroso nga Dios karelit ta. Mo tang katawaan ta nila. Mo nang ubang mga followers na tumasuko gyud matrigger ba niya. I've been there diha ko igsoon gikan mao na nga kami nga mga adik-adik gikan sa unang gibag-o sa Ginoo. Lahi mi og pangutok. No? Lahi mi pangutok sa uban nga mga normal nga abnormal mi. Nahimo naming normal karon because of God, because of His grace and mercy and His love nga iyang gihatag namo. So again, igsoon diri ra di no. So ingon si Jesus, gi-remind ta this morning, if you want to follow me, then biyai na ang tanan nga misunod nako mobiya sa kangitngit. In other words, walay nangalagad sa Ginoo or ning sunod ni Kristo nga nagpabilin ang binuhatan sa kangitngit. Tanan nga ning sunod ni Kristo naglakaw sa kahayag. Mao na niingon si Pablo igsoon nga, for once you were full of darkness, but now you have light from the Lord. So live as people of light. So magpuyo daw ta. Magkinabuhi ta niningit-ngit nga kalibutan ingon nga mga kahayag. Mao na niingon si Jesus sa Mateo 5:16, let your light shine before men, that they may see your good deeds or good works, and glorify your Father which is in heaven. Amen. Kahayag ta igsoon. No, mo ni akong gibalik-balik son pawaliho na to atong binuhatan. Lisod ng puro ra ta istorya pero walay ebidensya, sayang ra na siya. Kay kung arita sa korte dili ta mo daog kung walay ebidensya, walay makita ang mga abogado, ang huwis nga lig-on.
sa ang pinakalig-on nga ebidensya o ilhanan nga tinuod tang followers ni Kristo mubiya tas kangit-ngit, mubiya tas binuhatang dautan, mubiya tas atong mga addiction, sa atong mga bisyo nga wala nakapahimaya sa Ginoo. Si Jesus ana mismo ning ingon igsoon, dili si pastor. Ingon si Jesus, ako ang kahayag sa kalibutan. Kinsa katong musunod kanako mubiya sa kangit-ngit or dili na maglakaw sa kangit-ngit. And how come kung moingon ta nanako sa Ginoo, nanako ni Kristo, pero nagpabilin ka diha? Why alignment sa sayop na igsoon? Amen? That is why Apostle Paul says, live as children in light. Okay? Magpuyo daw ta, niningit-ngit nga kalibutan. Magkinabuhi daw ta, niningit-ngit nga kalibutan, isip kahayag. Unsa man ang kahayag? Ang kahayag igsoon, bisan asang dapita nga ngit-ngit mo danaag siya. Ang kahayag igsoon, bisan asang dapita sa suok ning kalibutan, nga ngit-ngit kayo, kung kahayag ka, mudanag jud ka. In other words, kung asa kang dapita, mutipo ka sa imong mga barkada, mga higala, mga kaila, nga naigibuhat nga dili maayo, mudanag ka. In other words, dili ka mag-apil-apil nila, kung dili ikaw may magsilbing iwag nila, para malamdagan, makaamgol. Di na day kay nga ni, yes, di na ko ingana, sukad si Kristo, nahimugso sa akong kasing-kasing, kay si Kristo kahayag, mao nang akong binuhatan karon kahayag na, mingbiya na ko ng mga brad. I remember my experience, igsoon ako ning balikon kay regarding kahayag. One time igsoon, that was di pa ko minyo na igsoon na ako sa mga 2014 maybe, or 2014. And then ning bisita ko sa akong barkada igsoon nga brad na ako nga adik-adik pod igsoon nga kabalhibo na ko sa una. Sa una ako lang nang ingnon nga, bro, dagan palihog di usa ka libo manuyop ta. Dagan palihog 1.8 manuyop ta. Kita rang duha matagbaw ta. Dagan palihog balik 5 lang kaya piki ko akong gisugo-sugo ra na igsoon. Nahimo sa na siyang drug poster parehan ako. And then ning bisita ko niya pastor nagugo. Pagadto na ko sa ilha mga igsoon, wa ko mag-expect nga naa day pud siya moabot nga bisita nga nagdala og duha ka putos yabo. Butang. Unya dito, ay timingan nya ning lili nako kay katong moabot niyang ang iyang bisita nga moabot barkada sa nako, dili na ko i-mention kung nganong barkada ka, basta suod nako. And then bro ana katawar, so mao to kay bawo nako kuha siya pusporo, abi kog damang suod ba pusporo may suod pag ana niya, oy so mani nga on man kanang sitawag na kanang duha ka butang igsoon nga pinataas bitaw ang bahig niya kanang piting kay ba nga taas pina rectangle siya. Okay, so makarelate ani nga mga drug dependent kay nga nagtan-aw karon nga gibag-os Ginoo. So unang gunting tak ana na jud ko dito, sige ra kog cellphone dool ko kayo mahikap ra mga tunga sa dupa diha sila dito misulod sa balay nanira kay ana man mga dik-adik di man ta gustog hangin nira. Suyop sila, so reverse sila reverse pak dayon gitunulan kog tuter. Wala na, gibagoon ako sa Ginoo. Bago sa Ginoo. Wag yapon. Sige, sunod lang ka bro. Kay dapam usa ka putos. Anap. Hantod igsoon, gigamaan ko laing total because nagtuo sila igsoon nga arte na ko kayo kay basin nailaway nila bari kumpuli. So nagama sila bagong total, gitunol na ko ning balibad ko. Okay. Unya, the more sila sigsuyop igsoon kay usahay magbuga-buga man sila kay daghan na kay aso. Di may minglabay na ko aso igsoon sa akong ilong. Ning tikuka ko kasukaon ko, sige kog tikuka imo sila. Ngano man ka bro, naunsa mga artihan man karon di lagi. Pila na ko katuig nga wala na kasuyop ug wala na kasimhot og aso. Biya na ko tanan, inom sigarilyo tanan. Yung mauna nga nabaguhan ko sa baho, milabay sa akong ilong. Mao tong hantod nahurot ang duha ka putos igsoon. Nakaingon sila nga di jud mi katuo nimo bro ngay ngana ka. Pero padayon lang diha. Kay kami sa diri gusto na mi mugawas pero naglisod mi. Pero tagay lang kog number bi kay mag-text ta. Cellphone number ingi pangayo. Gusto ko magpatambag nimong pa-counsel kay ikapoy na sad ko ani. Every time nga nakoy kwarta, siyabo dayon, suyop chip in. Gusto ko mo pahuway na ni bro kay kapoy na. No. So atong time maigsoon mismo ako, glory to God lang tungod ni tabang sa Ginoo. Nanuyop sila mismo, nas kangit-ngit sila, kangit-ngit man na. Ngano sa din ang manuyop pastor, sa din na. Yes. Anything that can destroy our body. Sala na because our body according to Saint Paul templo ni sa Espiritu Santo. Ingon si Jesus, kinsa ka itong magubaan magalaglag, laglago niya. Ang makadaot nga bisyo, makalaglag na. Okay? Sala, po na siya. So gusto na sila mubiya, no? Mato igsoon nga, that time, ako to siyang makonsider ang senaryo nga kangit-ngit. Pero ni tipo ko nila aron kahayag. Mao na giingon ni Pablo, live as children in light. Kumusta mo igsoon?
Kumusta mo nga naminaw karon nga ning claim nga mga nagsunod ni Kristo? Ning claim nga nanay hingpit nga relasyon ni Kristo? Ning claim nga nangalagad sa Ginoo? How about in a certain situation that you are in nga naa mo sa mga barkada ninyo nga nagtagay diha igsoon? Barkada yung nanuyop or naa mo sa dapit nga imong kauban mga dili Kristohanon, mga walay Ginoo. Ning sidlak baka isip kahayag kaingon si Jesus kahayag ta niningit-ngit nga kalibutan mao nang atong pasigaon atong suga ay pakita nato atong maayong binuhatan nga resulta bunga sa atong kaluwasan kay diha nato mapamatud-an nga tinuod jud ta nga ning sunod ni Kristo, nga tinuod jud ta nga naglakaw sa kamatuoran, nga tinuod jud ta nga nangalagad sa Ginoo kay kung atong basihan ng atong binuhatan makita man ang Ginoo. Amen. So wala nay debate diha igsoon. Di na kinahanglan debate. Nganong makigdebate pa man pa diha igsoon, pasultio na to ang mga nakaila na to. Okay? Pasultio na to kung unsa ilang ikasulti sa atong pagkakristohanon. Sa lawayon ba ta? Sa lawayon gali ta, kapandulan ta, it means wala ta naglakaw isip kahayag. Kaya ang pasabot sa kahayag igsoon, mayong ehemplo, mayong sulundon, panalangin ang binuhatan, kakuhaag pagtulunan, role model, gimong inspirasyon nga moduol sa Ginoo. Mao nay mga kahayag. Amen. So again, ingana bata isip Kristohanon. Unsa may impact sa atong Kristohanong kinabuhi sa atong mga silingan or sa mga nakaila nato? Duha ra may ilahang impact igsoon, maunay Kristohanon. Pero lain-lain og tuno. Una, maunay Kristohanon, di ba? Ikaduha, maunay Kristohanon. Kabantay mo, lahi naman. Nangutana naman. Ngano man, kay questionable atong binuhatan. So, our action igsoon play a vital role or a very important role sa atong pag-angkon nga ning follow ta ni Kristo. Amen? So, sayang atong igsoon useless. Ako tinuod, ako. Wa mo. Di mo maluwas, kami sakto. How about ang imuhang pagkinabuhi? Nagkatugma ba ni sa kabubuton sa Ginoo? Nahimo ba kang kahayag sa imong silingan, sa imong pamilya? Ang tanang mga nakaila nimo, na-bless ba? Napanalanginan ba? Or napandol? Kay minyo na ka, nangabit ka. Okay? Bagsika nimo, Pastor. Yes! Napandol. Tungod kay nakay gibuhat nga dili mayo. Napandol kay mayo kay kang Ginoo pero palahubog kang dato. Mao ba na ipasundog nato sa tuang mga batanon nga maghubog-hubog? Ako na ning gibalik-balik, dagang nangamatay kay hubog. Na disgrasya, ang uban, ang rape, hubog, girip ang ilang anak, girip ang grabe, gikamang ang Ginoo. Nganong kaybaw ka, Pastor? Yes! Kaybaw ko, una kong nakaybaw, kay sige kog sud og prisuhan, sige kog wali, og dagang mga kriminal nga nasud sa prison, nganong nakapatay kay nakainom, nganong natigbasan na ospital nakainom. Hubog. Meaning, ang nagpaluyo, anang palahubog, demonyo. Dili, musugo ang Ginoo, og ingana, igsoon. Masuko day ka, Pastor, wala, nagpainumdum lang, and that's true. The truth is, sometimes, the truth hurt. Pero kung atong dawaton, makahatag sa natog kagawasan. Amen? Ingana na siya igsoon. No? So, again, pahinumduman ta this morning. Musidlak ta. Isip mga Kristohanon, followers ni Christ, bahala na silang debate diha, debate, ato lang pawalihon atong binuhatan. Na aron makitaan lang nga, di ba, wa sila ikasaway nato. Kung labayon ta usahay og di mayong istorya nya naa sila nakita nato nga dili pod maayo din consequence na nato. Amen. Pero kung gilabay gyapon tanlig nila og dili mayong istorya bisag nagkinabuhi tang matarong atubangan sa Ginoo og saksi ang mga tao din bulahan ta. Nagingon ang balang kasulatan bulahan ang ginalutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Wow. Tinglamia. Amen. Ana siya mga igsoon, no? Dili na kinahanglan ang lantugi. Dili na kinahanglan magdebate, history, Google, unsa man da igsoon. No, there's no need for that. Kumusta atong silingan? Kumusta ang mga tao nga nakakita sa atong pagkinabuhi na panalanginan ba sila? Di ba? Nahimo batang maayong ehemplo nila? Or basin gisaway ta kay sige simba pero way kabag-uhan ang kinabuhi? Amen. Kumusta sa atong batasan? Makita ba si Kristo? How about our relationship towards other people? Blessing ba ta?
Ang atong pagkaamahan, maayo bang sulundon sa ubang amahan? Ang atong pagkainahan, maayo bang sulundon sa ubang inahan? Ang atong kaminyoon, ang atong marriage life, blessing ba isip Kristohanon? Amen. As what Jesus said, igsoon, sa iyang pulong karon, I am the light of the world. Ako ang kahayag ning kalibutan. O kinsa katong musunod kanako, dili na maglakaw sa kangit-ngit, diri ta magdaog sa kangit-ngit. Kay kung mingon kag ning sunod ko sa Ginoo pero nagpabilin kas kangit-ngit din sayop, wa kaming sunod sa Ginoo. Ning sunod kas kangit-ngit kay imo magisunod ang kangit-ngit. Ana ra ka simple igsoon. Wala debate diha. Amen. Matthew 5:16 again, Jesus said, "Let your light shine before men, so that they may see your good works or good deeds and glorify your Father which is in heaven." Ang hinungdan da igsoon nga makaamgo sila nga ang atong Ginoo nga gilagaran tinuod og daygon lang atong amhan langit nun kung makakita sila sa maayong binuhatan nga resulta nga bunga sa atong pagsunod ni Kristo. Amen. Amen ba? Maode na igsoon ang ilang gitan-aw. Dili nang sigitag simba aktibos bulaton sa Ginoo pero kapandulan atong kinabuhi dili sila mapanalanginan ana. Dili ta kahayag ana. As what I have said, ang kahayag kay ingon man si Pablo, live as children of light. Kung anak tas kahayag, atong amahan kahayag, anak ta kahayag, magpuyo tas kahayag, dili tas kangit-ngit. So ingon si Paul Igson, live as children of light, it means nga magpuyo ta ni ngit-ngit nga kalibutan nga kahayag, isip kahayag ug naghatag og iwag nila. Kita may maghatag og giya, lamdag nila. Kita may naghatag og paglaom nila igsoon. Dili nang ba ra nagbuwa-buwa, nagsigig istorya nga sakto ko pero ang binuhatan hiwi wala na diha igsoon. As what I have said, imong silingan, imong mahigala. Ang mga tao nga kaila nato, unsa ang ilahang feedback nato? Napanalanginan ba sila? Napandol ba? Diha makita igsoon kung tinuod ba gyud ta nga ning sunod ni Kristo igsoon. Again, to all of the viewers this time, nga ni-claim nga we are followers of Jesus Christ din. Igsoon, let's walk as children of light. Sidlak aron ang nas kangit-ngit mahakat. Ako igsoon, paminaw mo. Na kay mga kriminal ari nga manimba kung ako mismo wa ko ning sidlak nila. Kung wa po nila makita kung kahayag di po na sila mutuon ako. So nga na ba no, walay makaamgo kung ikaw taguan nimo imong kahayag. Let it shine. Again, bisag unsa ka gamay ana, once you let it shine, then maka-create na siya og kahayag sa kangit-ngit nga dapit. Amen. Sidlak igsoon. Be a blessing. Okay? Atong mga binuhatan, ato ipakita nga natay Ginoo. That way, diha nila ma-realize sa sakto gyud ni sila sayop jud kumay lang kog istorya pero hiwi man din. Amen. Kay ningon ang Matthew 5:16, so that they may see your good works, and after that, and they will glorify our Heavenly Father. Mapanalanginan sila unya, maupanay makaingon nga mutuo sila sa atong Ginoo kay nakit-an man nila atong binuhatan. Maunay maghatag igsuon og importante nga role ebidensya maguna bunga. Kaya sige kag istorya pero imong binuhatan hiwi. Wa joy nalipay na imong binuhatan kay hambog re ayo. Wa gali ka kadag bisag usa ka kriminal ngadto sa ilan sa Ginoo. Puro ra na imo kuan pasikat, puro ra pang Ginoo. Maayo kag doktrina, maig doktrina pero mong kinabuhi hiwi. Way mo believe na to ana. Og walay mutuo na to ana nga nangalagad tas Ginoo. But if we live as children in the light, kung magpuyo ta, magkinabuhi ta, isip kahayag or mayong ehemplo, mayong modelo, makabantay gina sila. Di ko mutog, di sila makabantay. Experience na ko na. Tanawa. Ngit-ngit kay nga dapit pag ispat diha. Kabantay ka, dali ra ka dugukon og mga insects. Kuha ninyo. Adto rito sa ngit-ngit igsoon. Inigsidlak sa imong flashlight igsoon. Paghuwat, nalagi na imong abot lamok tanan mga insects, ini insects igsoon mo dugok sa kahayag. In other words, once imong pasigaon ng imong suga, makita ang imong tinud-anay kabag-uhan, sukad na himugso si Kristo sa imong dughan. Di kalikayan, makabantay gyud na sila. Ako di ay nabag-o ko igsoon uban sa tabang sa Ginoo way back 2012.
Pag niya naaman ko rin nagpuyo sa Clarin Bohol. Pag kadungog sa akong mga barkadang adik-adik sa Clarin, Inabanga, Buena Vista, Kalapi, ang uban tagbilaran. Wa sila katumura sila ang tanang mga adik-adik nga higalan. Ha? Ngaon sa maning butanga, kabantay mo, nakabantay sila dayon. Nga na ng kahayag, Igsoon. Di sila katuwa. Ang uban, nanimba, kaila dyan kong giobserbaran. Ang uban, ng hilak, ang gibidyohan pa ko nila. Tanawang, nagdeliver, og sabo sa tuwa. Itong niaging ko, tanawang, nangadlaon. Nagabian. Tanawa sa video, nagwali na unsang pagkabutangan eh. Di ba, nahayagan dayon. Ingana na, Igsoon. Kung gusto ka, Igsoon, nga mahimaya si Lord sa imong kinabuhi, sidlak ayaw tagu'i imong pagkakristohanon. Don't deny Jesus. But si Jesus nga naa sa imong kasing-kasing, let Him shine in your actions. Binuhatan, batasan, Igsoon. Diha na itong mapamatud-an. Tinuod jud ta nga ning sunod ni Kristo. Ay, daghang istorya. Pasultio na to atong binuhatan. Pawaliho na to ang atong binuhatan. Diha na mas epektibo. Nganong makaingon ka, ako nang gibuhat. Tinga sila. Amen? Amen ba, mga anak sa kahayag? So atong pasigao na atong suga, Igsoon. Nining kalibutan karon nga ngit-ngit kaayo, grabe na kadautan. Ikaw ako gikinahanglan sa Ginoo. Sidlak daghan ang nanginahanglan. Daghang na depressed ron. Daghang wa kasabot silang kinabuhi. Musidlak ta nila. Atong ipakita nila nga naay paglaom sa ilang sitwasyon nga way paglaom. Unsaon pagkibaw nila nga nga naay paglaom, di ka musidlak. Amen. Mao na Igsoon. So again, musidlak ta. Isip kahayag nining ngit-ngit nga kalibutan. Magkinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Atong ipakita si Kristo sa atong batasan, binuhatan, Igsoon. And matod pa ni Jesus, and they will glorify your Father which is in heaven. No? Diha nila matud-an nga atong Dios nga gilagaran tinuod kay gibag-o man ta, nakausab sa mga kriminal, adik-adik. Usahay katawan ta, usahay kay mungmingon ta nga sakto ko, no? Yeah. Wala ginabag-o ang kriminal. Ikaw nagsige kag yaw-yaw na, wagali ka biya na imong binuhatan nga dili maayo, no? Kung tinuod nga Ginoo nga atong Dios nga gilagaran, kung tinuod siya nga Kristo atong gilagaran, din kita mismo nga ning tuo niya mabag-o. Maliwat man ta niya. Maglakaw tas kahayag. Ingon nga si Kristo kahayag. Mubiya tas kangit-ngit kay ingon si Jesus, walay musunod niya nga magpabilin sa kangit-ngit. If we say that we follow the light, then biyaan atong kangit-ngit. Atong ipakita, magkinabuhi ta isip mga anak sa kahayag. Amen ba? Mga anak sa kahayag, mga liwat sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning about light. Imo ming gipainumduman, Lord, nga ang tinuod nga ning sunod nimo Ginoo. Nibiya na gid sa kangit-ngit. In other words, gibiyaan, nagibuhian, gitalikdan na ang mga binuhatang dautan. Ang among binuhatan karon maayo naming ehemplo, maayo naming sulundon, panalangin mi sa tanang nakaila namo. Inspirasyon mi sa mga taong dautan nga magbag-o tungod kay naa ka mo reflect sa among binuhatan, Ginoo. Lord, salamat sa imong mensahe karon. Imo ming gipainumduman, Ginoo, nga di na jud day mi mag-apil-apil sa kangit-ngit kay anak naman mi nimo. Kami na nasa kahayag. So Lord, I pray to all the viewers right now nga amo jong maipakita sa mga tao, mga kaila namo nga naagid mi sa kamatuoran nga naglakaw mis kahayag. Kaya among binuhatan makita ka ning biya na mis kangit-ngit. Imbis sa una kapandulan mi karon panalangin namin nila, Lord God, because we are now living in this dark world as a children of light, Lord God. Ug makita ka namo, Ginoo. So Lord, I pray again to all of the viewers this time nga makita jud ka sa among kinabuhi. Daghang mapanalanginan, mabless namo, Lord God. Mahimo gyud ming kahayag. Kay sayang ang among pag-angkon nga kami naa nimo nas kamatuoran ning sunod minimo pero napamis kangit-ngit. Way alignment sayop na kay niingon ka mismo ang musunod nimo, Ginoo. Mobiya gyud sa kangit-ngit. In Jesus name. So Lord God, I declare it right now in Jesus name. Nga kami tanang nananaw karon, Ginoo, musidlak gyud mi niningit-ngit nga kalibutan. Daghang mga tawo muduol sa imong kiliran tiilan nga mga nas kadautan. Malamdagan makaamgo tungod namo isip kahayag kay musidlak mi sa ilang sitwasyon. Tabangi mi, Ginoo. Tagay mi kadasig kaisog nga dili mi mo tago, dili mi mo deny nimo, but Lord, among pasidlakon ang kahayag
nga naa kanamo Ginoo. Makita ka sa amuang binuhatan Ginoo. Dili lang sa sinultian apan labaw sa tanan binuhatan kay diha makita Ginoo. Diha mahibawaan kung tinuod ba gyud mi nganing sunod nimo. Salamat Lord. Thank you so much for your word, and Holy Spirit, again, thank you for your holy presence. And this time, Lord God, I continue to pray to all of the followers in this page, to all of the viewers this time, Lord. Padayon kapag kupot nila. Padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan, Ginoo. Kay balo ka sa ilang kahimtang karon, kay balo ka sa ilang problema, Lord, padayon ka, Ginoo. Magpakita, mag-show og solution for them. Solbara ilang problema, Ginoo. Unsa man ang milagro nga pinakagikinahanglan nila karon mismo. Lord, I declare it in Jesus' mighty name. Imong ipatagamtam nila karon, Ginoo. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Ikaw ang Diyos nila ni Pedro, the same Jesus nga gilagara ni Pablo. Ikaw usab ang Diyos nga gilagara namo karon nga nagmilagro kaniadto. So unsa man ang milagro, ang gipangayo, gipangita, Ginoo, gitinguha sa imong makatawhan karon, Lord God. Lord, I pray in Jesus' mighty name, and by the blood of Jesus Christ, I declare it, Lord God, nga imong palihukon, imong ipamanifest ang imong miracle sa ilang situation karon, Lord God, in Jesus' name. And right now, Lord God, I speak life for them. I speak blessing. I speak prosperity. I speak wisdom, heavenly wisdom. I speak spiritual strength, Lord God. I speak patience. I speak humility. I speak self-control upon them in Jesus' name. I speak salvation for their whole family. I speak deliverance sa mga gapos sa kaaway. I speak peace sa mga naas kagubot, Ginoo. And I speak healing, kayuhan, physically and emotionally. I speak victory. I speak success, Lord God. I speak miracle in Jesus' name. Among dawaton, Ginoo, ang milagro gikan kanimo. Among dawaton kini uban sa dakong pagtuo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus nga mayamong manluluwas. Amen. Og amen. 162 viewers this time. Thank you so much, brothers and sisters in Christ. And this time I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Himaya og dungog kaniya lamang. Amen. So that's all for this morning. I always pray and declare that today is gonna be a blessed day, a fruitful day. As always, tanang buhat sa inyong kamot, giyahan sa Ginoo, i-bless ni Lord, and dili matapos rung adlaw nga dili mo panalanginan sa Ginoo. Amen. Ampo, amping, abante ta igsoon. Keep safe everyone. Thank you so much again, mga subscribers ani nga page. Salamat, no, mga followers and viewers, ang uban nag-send og stars. Thank you, and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel. Ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe niya. After ani ako ning i-download, unya akong i-upload sa atong YouTube channel, mas dali ta dito magkita igsoon. Amen. See you next time. God bless everyone. To God be all the glory again. Thank you, Sister Ami Amor. God bless. Okay? Makalugar ko igsoon live na punta. Praise God. God bless. God bless.